Ay guys, so karon nga video guys, unboxing ta guys. Sablihan na to tong item nga gikan Manila guys. Tara, let's go. So, tip-pop na nga boy guys. Mga first time pa na ko ni abli-abli boxing ano yo. Nana na siya dia. Kita gamay side view ganggol gamay. Dia langkat. Muraragaw himulbol kanding ba. Karon guys, yung nagkiskis na to ang karton. So karon tanawon to kung sa sulod ani para ibawaan na to. Pak paglili. Na, dismaya pa. Badi. Uy, sama ni. Be. Uy, balibo man ni Kiro lagi. Badi. Sama na itima, balibo man ni Kiro. Kabrag pas-pas mas bintana good. Basa na kita. Rugi, dakong rugi na ba? Dia basahan na dia. Laro na. Hina. Bisa ditaon ta. Pagkadaghaga sinangga guys, spin gamay so, na guys, so gitagaan ta nag-ispat murag ispat og porma aw di ay sungko don lolo di stick di so ana din na next item na to guys, kani guys murag ilaga pero ang balhibo murag sa iro, so abihan na to ni usa nga item yara. Hoy paspasi na diyan unsa bangaan ni mo oy gago nagkadaphag ning buanga oh. Yara guys, natay compete lihayan yara. Hindi mo ka nagamito ng mga mic ba? Mic din na siya guys, din na siya balibog iro. Susunod guys, ano yung kaming buhoy. Kanaon to. Susunod ay wire di ay. Sabi na kong bato ni Darna. At ang third item guys, mauni siya guys. O, tanawan ng skateboard yes, dagat to. Mauni siya skateboards pandagat. Guys, flex din tayo kamay guys. GoPro camera di ay. Mao din na guys, GoPro camera din na guys. So, yan na siya, flex gamay, murag endorse ba? Murag endorser item ba? Ha, basa-basahag isi gamay, marketing strategy ba guys? Ana na siya, basa-basa gamay para murag correct ba? So, mo na yung mga materialis guys para mabuo na siya guys. Yara, low kay lana, medyo nito dito. Oh, kinuon na to na dia, pakita ara na to na dia. Tapos ba dia guys, flex dito gamay ito ang mga item. Ana nga dia. Matik mo na. So mo dito no, gusto na akong pasalamatan ang tao nga naghatag ani ning mga butangan no. So kung wala ning tawnaan dili sad ni maabot ning mga itima no. Napaka-unexpected talaga kaya unang-una nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil itong mga item na to hiniling ko lang ito at pinagdasal ko lang ito sa atin na sana makakabili din ako ng ganito. Tapos ngayon darating din siya nang wala akong binabayad kahit piso. Kaya malaki yung utang na loob ko sa taong nagbigay nito sa akin. Kaya maraming salamat sa iyo idol. Alam ko kung sino ka. Ingat ka dyan palagi sa work mo. Iingatan ko tong mga item na ito. Worth it to, worth it. Kaya maraming salamat sa iyo. So lesson sa tanan. Kung unsa man ang maabot sa tuang kinabuhi, gamay man o dako, mapasalamatan gyapon ta kung unsa man ang maabot sa tuang kinabuhi. Tug naman na to ang video. Daghang salamat sa mga tan-aw no video. See you sa next video. Follow dia sa Facebook page para ma-update ka sa ubang mga videos. Power. Peace. Let's go.